Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, ang imong gahom nagpakatawo kanamo. Ang imong pag-atiman nagiya sa among mga kinabuhi, ug pinaagi sa imong sugo nibalik kami sa abo. Ginoo, kadtong mga nangamatay na nabuhi pag-usab diya sa imong presensya. Ang ilang kinabuhi na bag-o apan wala matapos. Nagampo ako diha sa paglaom alang sa akong banay. Mga parente ug mga higala, ug alang sa tanan ng mga nangamatay na ikaw lamang ang nakaila. Uban ni Kristo, kinsa namatay ug karon buhi, magmayaunta sila diha sa imong gingharian. Diin ang tanan namong luha mapahiran. Hiusaha kami pag-usab diha sa usa ka banay, sa pag-awit sa imong pagdaig sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.